ang pagpaminaw, uban ang kasing-kasing, og dili lang uban ang imong dalunggan. Mateo 13, kay bisan tuod sila magatutok, dili man sila makakita. Og bisan tuod sila magapaminaw, dili man sila makabati ni makasabot. Og diha kanila maayo gayod nga pagkatuman ang propesiya ni Isaias nga nagaingon, manimati og manimati kamo apan dili gayod kamo makasabot, og magatutok og magatutok kamo apan dili gayod kamo makakita, kay nahabol ang kasing-kasing niining mga tawhana, og ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagpakabati, og ang ilang mga mata ginapiyong nila sa kahadlok nga tingali, unyag makakita sila pinaagi sa ilang mga mata, og makabati sila pinaagi sa ilang mga dalunggan, og makasabot sila pinaagi sa ilang kasing-kasing, og managbalik sila kanako aron ayohon ko sila. Mga kaigsunan, mga kagalaan, sa laktod nga pagaistorya, dili sila gusto nga makasabot sa kamatuoran. Naa sila'y dalunggan pero ilang gisapungan. Naa sila'y kasing-kasing apan ilang gisiradan apulong sa Dios. Di sila gusto makasabot. Dili sila gusto nga maghinulsol. Di sila gusto nga mubalik sa Dios. Kay kontento na sila sa ilang kahimtang nga layo sa Dios.